Una ang Davao City sa nakatala og pinakadako nga danyo sa sunog sa Davao Region sulod sa tibuok tuig 2025. Base kini sa gipaambit nga datos ni Bureau of Fire Protection 11 Senior Fire Officer Sheena Suralta. Kung asa nakatala ang Davao City og 87.9 million pesos nga amount of damages gikan sa natalang 693 fire incidents. Gisugdan kini sa Davao del Norte nga adunay 40.4 million pesos nga damyos sa nitabong sunog sa nitabong 265 fire incidents ug ikatulo ang Davao de Oro nga adunay 22.1 million pesos nga danyos gikan sa natalang 87 ka insidente sa sunog. Nasuta sa investigasyon nga problema sa electrical connection maoy nagunang hinungdan sa pagkasunog sa mga istruktura. Subay sa gipakusgang kampanya sa BFP labot sa fire safety awareness, subli kining nagpaymangno sa publiko nga siguruhong luwas ang pagkataod sa mga electrical wirings sa matag panimalay. Kinayahon ang regular nga pag-inspeksyon niini og mahimong responsable kanunay sa paggamit sa mga appliances aron malikayan ang hitabo sa mga sunog. Katropa, kaping nga healthy ug dunig latatayon ng collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.